Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Unsa, Dong Jeff? Mo na isulti ni ko ibyo ati mo na. Ang igsuon ni Adonis. Nahigugma siya ni Emmy. Hmm. Siya ang nagbuhat ini kang Renera. Ti mo na? Hoy, ati! Nung mo ka? Kalit mo nagkatulala. Kinala magkiksulti ko kang Adonis. Hoy, ati mo na! Oh, ngano, Dong? Tulala, magkakalit dati eh. Nung mo ka? Wa, Jeff. Oh, kompleto na ng imong dadunon sa school, ha? Salamat, Nainay. Sige ta na. Ihato dati ka. Ako nalay dasa akong bag, Nainay. Kaya nini mo, Amara? Kaya kayo. Sige, talikod. Bugat sa. Daan raman, Nainay. Kaya ra kayo nako. Ay hala, time pa di ay Amara, nalimot man ko eh. Unsa may nakalimtan nimo, Nainay? Ang panapton nga itabo na ko si mong o. Ayaw na lang, Nainay, uy. Dili mahimo Amara. Diya sa ka kay akong kuhaon ng panapton. Dili pa man ka malate nak. Ay, kaluoy ni Nainay. Oh, Amara. Ay. Wa pa man lagi mo nilakaw. Nagkuha pa sa panapton si Nainay. Tatay para itabon sa akong o. Ay, pastilan. Kapit yun makalimti. Sa sunod mo na, itupad ng panapton sa ilisa ni Amara. Maubitaw na akong gibuhat pa. Pero unsaon, nakalimtan man ako kay ako mangguning gilabhan. Nahala, sige na. Panglakaw na mo. Ato na may pa. Bless ni Tatay Damian ni Monak. Amin ko, tatay. Oh, kaluyan ka sa Ginoo, apo ko. Ako nimo, tatay. Oh, kung makagako, sugot kayo. Wagas. Ingunan naman ko basta lab na ko, tatay. Nahala, sige. Babay na, apo. Bye-bye, tatay. Tuoday pa. Basin og madugay ko pauli gikan kung nagato di Amara kay muapit sa ko silang Emmy. Nahala, sige muna. Tana, Nainay. Tana anak. Emmy, nagduda ko sa gisulti ninyo ni Inko Ibyong bahin sa iyang giingon kang Renera. Nga nagbinuang niya mao ang karibal sa iyang gugma nimo. Mutuo man ko o dili mo na. Pero siing ko na ang nagsulti, ana. Nagduda ko, Emmy. Ang igsuon ni Adonis ang nagbuhat ini kang Renera. Wa matay bahot nila muna. Kay dili man takakita nila. Makigsulti ko ni Adonis bahin ini. Nahibaw ana og niresulta na ang imong gibuhat sa imong karibal nga taga Yuta, Amit. Doon na lay tang-an nga mananambal nga may tabang niya. Kay kunwa pa! Patay na siya! Nganong di ka man makig-away og patas nga paagi, Amit. Pabor na kayo ka kay dili ka niya makita. Maanasad ka ng pagpanghilabot na ko, Adonis. Gusto ko makigsulti ni mo! Oh, simula. Tuwa na yun. Magkiksulti na yun niya. Baw, paano si Tuyo nang inahan si mong anak? Nilaban na siya sa kong karibal. Natural, Amit. Kay iyang suod nga higala si Amy nga imong gihigugma. Di agaw na. Basta ang tagayuta na gani may maginahanglan niya. Kalitra siya kawagtang. Buisit! Buisit ka, Adonis! Wa pag yung mamatay si Renier.
Nangita ko paagi. Unsaon ako siya sa pagpatay. Mona, Adonis, niyara ko si mga tubangan. Ganun nangita ka na ako. hangyo ay mo igsuon. Dili niya pahilabtan si Renera. Naibaw na ko ang sige buhat sa kong igsuon sa uyab ni Amy, Mona. Munaing na siya nga dili na misamukon sa iyang igsuon. Adonis, Paningkamutan ako ang iyang gihangyo kanako. salamat kayo, Adonis. Sige Mona, diha na mo. Mon, wa na siya? Wa na, Em. Misaad siya ngayang paningkamutan ang atong gihangyo niya. Mayo unta nga matuman. Kay naluoy ko ni Riner. Amy, Kumusta ka na, Riner? okay na ko. Uman ko tambali ni Inko Ibyong. Naluoy ko nimo. Amy, Matod ni Inko Ibyong. Kung tinuod ang duha ta kagugma, Riner, kung ligon kini, dili mo daog ang kadautan sa imong karibal. mituo ka. Nga kung karibal ni mo, dili sama na to, Amy. O, Riner, Isuras na ng karibala eh. Di mo ko makakita niya. Nindot to tatuog makakita ko kay masubagdan gina ko siya. Riner, Nagkasulti ka mo ni Amy. Opa, Kung tinuod magatong gisulti ni Inko Ibyong, nga dili sama kanato ang karibal ni Riner. Ay, pagkalisod bayaana. Alkansi gyud kayo si Riner. sagdi lang pa. Basin di ay madaghang yun ni... Ni kinsa mo na. Um, basig madaghang yun ni Renner ang iyang karibal nga. Dili siya hilabtan. Malditor ba kuno na? Maldito gid pa. hawat ko na ko si Hugh, Jeff. Kay magdungan mi kaon sa among baon. Time pa. Si Negro man. Negro man na. Maayo kay nibalik na dahil siya eskwela. Nasya pa yung ako. Mara, Negro, nibalik na dahil kag eskwela? nibalik. Pero slow lang sila mo pag yun magkiti. Ayaw lak kaguol. Dili. Gool ko. Kaya wala may matiman ako. Wala may mapakaon ako. Gigutom ka, Negro? Oo. Sige lang ko pa ngayon pagkaon sa mga silingan. Ang ilang mga sobra nga pagkaon. Ilang yatag na ko. Ano nga magkakaon ko? Luya ni mo sa? Saman, napisod yung bag? Ay, yung bag, yung baon? Nga pa kay wa pa man ko mukaon. Daw. Naguwat pa man ko sa akong yoyo, Jeff. Amara! Yung baon, so... Amara! Kanina ka na rin? Oyo! Mga na tayo na aron makakaon sa sinigro. Ah! Uy, Negro! Ya, kanina ko ya. Ay, ay. Gutom. Unsa? Mga kanati mo na. Buotan gid ang imong anak kay yang gisharean sa yang baon nga pagkaon si Negro. Maka-proud si Amara dong, Jeff. Mao gid eh. Manggiluyon siya. Ay ako gitikan Oh, niyo Maray. Naala sa tingali ang mga amigo nga small. Basin. At, ti, kakita ba ko nila? Iya pa. Ha? Lagi. Pero tinggagmayan lang tulo. Mga duwindi sila. Hilo kayo. Mao ka na ang tigbantay ni Amara dong. Aw, mayo man po nati. Aron, dili daog-daogon si Amara sa ubang mga bata. Rodante, ayaw pagtakan. Kay Huh? pasig matuman kanilang naynay og niyo Jeff. Ha? Ikakid Rodante, naog diha sa abaga niyo Jeff. Naog diha pa. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!